Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon na kita karon sa ikatulo nga adlaw sa ato ang pag-andam sa atong kaugalingon alang sa pagsaulog niya nato sa kapiyastahan ni San Isidro Labrador. Kini atong santos nga misa karon ato kining ihalad uban sa mga katuyuan gibasa sa unahan. Alang usab sa tagsa nato ka mga katuyuan. Ato usab hinumduman ni natong santos nga misa ang atong mga kaigsunan nga wala karon din hinay-uban kanato. Labi na ang mga masakiton, mga himatyon, lakip na ang mga kalag sa purgatorio. Padayon usab kita magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon. Aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo na ngamuyo kami, itugot ka namo nga maandam kami ngun sangay alang sa mga misteryo sa Pasko. Aron ang gibuhat namo nga malipayon, manalipod ug magluwas ka namo pinagi sa gahom nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya dinasunan sa tibok simbahan, kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok, aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuunan. Ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuunang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia.
Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok o nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa, nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasunon gawa sa gikinahanglan nga mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos, ni dugo, ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang mga tinugyanan, ilang gipagikan ug nangadto sa Antioquia, ug gitigom nila ang tanang magtutuo, ug gihatagan sa sulat. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw diha sa kanasuran, O Ginoo. Ang akong kasing-kasing maligon, O Diyos. Ang akong kasing-kasing maligon, magawit ako ug magdaig. Pagmataw kalag ko, pagmatalera o galpang. Akong pukawon ang banag-banag. Pasalamatan ko ikaw, taliwala sa kanasuran, O Ginoo. Awiton ko ang imong kadungganan diha sa mga nason. Ibayaw kaunta, labaw sa kalangitan, O Diyos. Labaw sa tibok kayutan, ibayaw ang imong himayan. Daigon ko ikaw diha sa kanasuran, O Ginoo.
ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo, paghigugmay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kayang sulugoon, dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron man lakaw, ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanyang tanan. May ison ka ni Kristo. Nindot kayo nga to ang mga pagbasa karon, no? Labi na nga to ang ebanghelyo. Paghigugmaay kamo, no? Sugo sa atong Ginoo, paghigugmaay kamo. Nahigugma na ba mo? Nakasuwayan mo kahigugma? Masakitan na mo. Mas daghan mang sakit, Father, kaysa gugma, no? Nindot kayo kay kining gugma or paghigugma mo gini kanunay natong gidamgo sa ato ang kinabuhi. Kita mo batig paghigugma, unya bation po nato nga kita maoy gihigugma. Wa siguro tawo nga nangandoy sa nga kontrahan sa mga tao. Kasagaran gyud nangandoy nga higugmaon. Apan mga igsoon kung aton tan-awon lang, kining pulong nga gugma, kinahanglan po din natong klarohon, no? Kay moingon ba biya sila kining gugma makabuang. Tinuod na. Tinuod na dili. Ambot po tinuod ba sa karan? Moingon sila kanang gugma makabuang. Unya karon sa atong panahon karon, daghan kay mingon kanunay love wins. Labi na kanang gugma tali sa pariha og kining pariha gender. Love wins, with all due respect. Unsa man day ka na ang gugma? Nya ningon din sila nga ang gugma way sayop sa gugma tungod kay maunay sugo sa atong Ginoo paghigugma. Sakto dili. Mao pa nay gospel ron, di ba? Paghigugma ay kamo. Apan lang mga igsuon usahay putol lang ato ang understanding sa gugma. Ni ang ato nasabtan paghigugma ay kamo. Pero si Kristo man niya giputol. Ningon man siya paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Sa ato pa day mga igsuon, ang gugma di ay dili di ay bisakin sa atong higugmaon sakto na. Sa panglitan. Kung mahigugma day kog sugal, sakto day na. Kung mahigugma day kog bisyo, sakto day na. Kung mahigugma day ko sa butang nga dili maayo, mahigugma kog pagpangawat, malingaw kog pagpanghilabot, sakto day na. Di ba dili? So ang gugma aron mahimo siya sakto, ato siyang i-angkor, ato siyang
igunit didto sa nagdesign ni ining maong pagbati nga mao ang atong Ginoo. Iningon siya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Muna mangutana din ta, giunsa man paghigugma ni Kristo nato? Giunsa man niya paghigugma kanato? Nya kining butanga mga igsoon, ang paghigugma sa atong isigkataw sama sa paghigugma ni Kristo nato, gipuy-an ni San Isidro Labrador. Tungod kay kahibaw man siya nga ang tinubdan sa gugma mao ang Dios, mao nang sa kinabuhi ni San Isidro Labrador ang iyang giuna mao ang Dios. Kahibaw naman siguro ta, di ba? Sa iyang kinabuhi, iya jung giuna ang Dios. Kay dili man maayo nga dili unahon ang Dios. Motong si San Isidro Labrador, sa dili pa siya mo trabaho, sa dili pa siya mo adto dito sa iyang uma, kay nanguma man to siya, kay di man to siya kining maayo pagabutang, nangamo ra man to siya. So sa dili pa siya mo adto dito sa iyang uma, ang iyang buhaton mohapit sa simbahan, magampo siya, musimba siya. Giuna niya ang Dios. Tungod kay gihigugma niya ang Dios. Kay kaybaw siya nga sa sinugdanan, giuna siya paghigugma sa Dios. Unsa may hagit na ini para kanato karon? Labi na sa atong panahon. Mangutana ta sa atong kaugalingon, kinsa man ang atong giuna paghigugma? Labi na sa atong panahon karon. Di ba? Usahay biya, ang misa mahimo na lang optional. Musimba na lang og makalugar. Dili gyud mo lugar para makasimba. Lahi ba na, no? Musimba, sige, musimba tog makalugar ta. Pero lahi po nang mangita sa lugar para musimba. Mga igsoon kan ni Kristo, ang kinabuhi ni San Isidro Labrador, nagpahinumdom kanato nga ang Dios mo'y atong unahon. Diya bitaw to'y duha ka buok manag-amigo. Namista sila sa Mantalongon Dalaget. Sayo ka sila ni atos Mantalongon. Amot asa ng Mantalongon Dalaget. Bigingnan raman sa kuan ng istoryaha. So ni atos sila sa Mantalongon. Inay mula ko sila simbahan, nilaho sila sa tarian. Jiste sila dito. Si Kristo ilang giatubang dito, no? Nya human ilang panari. Nakadaog man sila, nag-inom sila sa tindahan. Pagkagabi na, hubog-hubog ng duha. Padung na silang manguli. Mingon ang usan niya ka higala. Bay, wa man ita katog simbahan. Gisugo ra ko sa akong asawa nga mudagkot yun sa atubangan ni San Roque. Ningon dayon ang usa ka hubog. Mordili man na San Roque, di San Isidro na. Sa mga tutag simbahan. Sige sila glali sa daan. Ingon dayon tong usa ayang amigo. Awa bay, dili lagi na si San Roque, si San Isidro lagi na. Tanawa gali na iyang tapad. Kabaw. Ingon dayon tong usa ka hubog. Ingon anak kagamhanan si San Roque, milagroso siya. Iyang iro, iyang kabaw nahimog iro. Muni pa mangutana nato ron. Karong panahon sa piyesta, pila ka kanato ang unahon ang ato ang mga bisita. Awahion nato ang misa. Pila ka kanato nga dili na lang musimba tungod kay mag-atiman pa sa atong mga balay. Pista pagali na. Kung Domingo, pila ka kanato ang mag-una na lang panglaba kay ting-init traba kaysa musimba. Gawang batanon din pila ka kanato nato kay feeling batanon man sad mi, no? Pila ka nato inig mata nato inig kabuntag unahon nato ang pagpanguros kaysa pagtan-aw sa tong cellphone. Pila ka kamo karong mga hamtong-hamtong diri. Pila ka kaninyo dinhi ang magpasalamat sa Dios inig mata. Di mangutanag unsay nigaw sa swertres. Mga igsoon ko ni Kristo, unang pahinumdom ni sa kinabuhi ni San Isidro Labrador, kung tinuutang na higugma sa Dios, ato siyang unahon. Tanawa ang kinabuhi ni San Isidro Labrador. Tungod kay iyang giuna ang Dios, wa gid siya magkalisod-lisod. Gipabangan gid siya sa Dios sa iyang kinabuhi.
Kung unahon na to ang Dios, ang tanang butang mabutang gayud sa saktong lugar sa atong kinabuhi. Ikaduha, si Kristo nahigugma nato, nagiskot po siya, dili ta niya mga sulugoon kundi iyang mga higala. Unya sa laing bahin sa ebanghelyo, misugo sa Jesus nga paghigugmaon nato, lakip ang atong mga kaaway. Karon ang pangutana, si Kristo iyang gihigugma ang iyang mga kaaway. Kinsa may iyang mga kaaway ni Kristo? Literal niya mga kaaway ang mga Pariseo, mga Saduceo, katumukontra niya. Ug ang general niyang kaaway kita. Father, nga nung nakaaway man ta ni Kristo, mga makasasa man ta. Technically, kaaway ta ni Kristo, pero unsay gibuhat ni Kristo, iya tang gipakamatian dito sa cross. Now, ang gugma day mga igsuon, dili lang day ni para sa mga angay higugmaon. Kamo mangutan ko ninyo, inyong gihigugma inyong mga kaaway. Pangutan na po po nako. Ikaw, Father, gihigugma niyo mga kaaway. Pariha tawa. Usas mga lisod kayong higugmaon, mga igsuon, mao ang ato mga kaaway. Mo agree mo, ana? Ang dali higugmaon, katong mga taong nahigugma nato. Pero tao gay nga wala mahigugma nato, mga taong sipang hilabot sa atong kinabuhi, mga taong magsigpang mantay nato, sigpang libak nato, sigpang utang nato, way bayad-bayad, lisod kinahigugmaon. Pero si Kristo, naingon siya, higugmaon nato, lakip ang atong mga kaaway sa mga si Kristo na higugma kanato tungod kay iya tang gipakamatian sa krus. Si San Isidro Labrador, aduna po yung mga tao nga wa kauyo niya. Kay baman siguro mo ni ana, di ba? Tungod kay iya manggiuna ang Dios, buntag sayo adto sa simbahan, musimba siya, so late siyang moadto sa iyang umah. Unya tungod sa gibuhat ni San Isidro, ang iyang mga kauban nasuya niya. Ug tungod kay nasuya man, misumbong dito sa tag-iya sa umah nga unsa man na si Isidro. Sige naman na nagka-late. Niya alkansi mi. Kay kami, sayo kami sanan niya si Isidro, late namang maabot. Ug tungod niya na ang tag-iya sa maong yuta, sa maong umah, mi-observe. Iyang giobserbaran si Isidro. Kita siya, matasigi magitog ka-late si San Isidro. Wa man masayop ang report sa mga tao na suko ni Isidro. So iyang kumprontahon unta niya Isidro nga dito sa umah. Pag-adto sa tag-iya sa umah dito sa ni Isidro dito sa umah, nakita siya nga nay mga anghel nga nagdaro. Giunsa man unsa may batasan ni Isidro sa mga tao nga nasuya niya, midaot niya, nasuko niya. Iya ba silang gidumtan? Wala. Kundili ilaha gyapon silang girespeto. Nagpakaubos gyapon siya sa ilang atubangan. Wala mo pa access sa Isidro. Kita pa to sa tong panahon karon, magdi nato ibutang sa tong Facebook. Di ba? I-post din nato sa Facebook. Niyang ato biyang gipadungog-dungog, walay Facebook. Mas kang paita. Ang mga silingan mo'y nakahibaw, niyang atong gipadungog-dungog, wagad kahibaw. Mao na mga igsoon ko rin ni Kristo, si San Isidro Labrador nagpahinumdom kanato nga diha sa atong paghigugma, dili lamang nato higugmaon ang mga angayang higugmaon. Higugmaon usab nato, lakip na ang dili angay higugmaon. Ug ang katapusan, si San Isidro Labrador wala lang siya mohigugma sa tao. Mihigugma pud siya bisan sa mga kahayupan. Dapat ito istorya, di ba? Samtang naglakaw si San Isidro Labrador, dala-dala niya ang iyahang sako, kay padung siya dito magpagaling. Pagtanaw niya sa unahan, kita siya sa mga langgam, gipang tugnaw niya, gipang gutom. Iyang gitagaan, katunga sa sako, iyang gilawog sa mga langgam. Niya, ang mga tao na naway na pud niya, kabugo gid ining Isidro. Giusik-usikan raman niya iyahang bugas o iyahang mais. Iyang gipanghatag sa mga langgam. Pag abot niya dito sa galingan, puno gihapon ng iyahang
bugiyang sako. Mga igsoon ka ni Kristo, pagpahinumdum usab ni nato. Nga nining kalibutana, dili lamang kita mga tao ang angayang higugmaon. Lakip na usab ang atong environment, ang kahayupan, mga katanuman, mga kakahuyan, angayan gyapon natong higugmaon. Kay kung nahigugma ta sa atong isikataw, nahigugma ta sa Dios, mahigugma sad ta sa mga binuhat sa atong Dios. Maigsoon ni katulong adlaw gipahinumduman kita sa tulo ka mga butang. Una, paghigugma nato sa Dios, unahon nato ang Dios labaw sa tanan. Ikaduha, paghigugma nato dili lamang ang angay higugmaon, kundi nalakip ang atong mga kaaway. Ug ang ikatulo, paghigugma nato sa atong kalikupan. Amen. Manindog palihog. Ato karon ampuon ang pagampo sa katawhan. Si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala ug nagsugo kanato sa paghigugmaay sa usag-usa. Ipakita nato kanang maong gugma pinagi sa tong kinasingkasing nga pagampo. Mutuwaw kita. Ginoo pamatia ang among mga pagampo kitang tanan. Nga sila nga gitawag sa pagwali sa Ebanghelyo sa bisan unsang paagi, magsangyaw sa maayong balita sa Dios nung gugma, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa politika, magmahadlokon sa Dios ug mubuhat sumala sa pulong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga minyo kinasingkasing nga mutuman sa sugo sa atong Ginoo sa paghigugmaay bisan sa labing malisod nga mga sitwasyon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton makakaplag og gugma diya sa nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga ang Dios mutanyag og kalinaw, walay katapusan ngadto sa atong nangamatay nga mga kaigsuonan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang mga Ginoong Dios, patalinghuging ang among mga pagampo ug tuguti nga mutubo ang imong gugma dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ganyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. O Ginoo, santo sa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya siyang kaugalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, nipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na si Padre Orly. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Iusahon karon nato mga pagampo ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo
among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Uban sa itong mga matamis ng mga pahiyom, ipakita ta karon ng timaan sa itong pag-inigsunay. Paragda ito kalinaw sa tanan. Shalom. Ay ko po sa Kristo. Ang natin ko siya kalutsasyon kaya siya bagay ito. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. El corporisam di Cristo, chicos sudisca pila vita eterna. Amen. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan,
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Dios nga pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, naghatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak nga sinagop, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Ug gikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunheng kagawasan sa iyang kamanggihatagon, mahimo unta kamong takos pag-uban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit, nga mao ang kabilin nga walay katapusan. Ug kamo nga nangabanhaw diha sa bunyag kay nagtuo na kang Kristo, mahimuntang takos nga mahiuban kaniya dito sa puloy-anang langitnon, pinagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Father Danilo, Father Serge. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo mukunsa ta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, nahalad natong santos nga misa, lakat na kamo ug dadan nyo ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo.